selebrasyon. Sa kahayag sa bituon, sa langit karon, nagtapok mi pamilya nga adunay tingguha. Bisan layo ang uban sa kasing-kasing duol, ang gugma sa pamilya tiligid mahurot. Mga pagsulay miagi, luha ug kasakit, apan nagpabiling ng pagtuo ug paglaom. Pasko ug bagong tuig, bagong panginabuhi, sa estrada family, gugma ang maghari. Magkahinag buay, magtinabangay, sa tanang panahon kami magpabiling nga usa. Mga